Hi guys. Ako karon diri sa amo ang loti. Tanom ko gluy. No ako. Maguna, magtanom. Asa makabutang akong camera. Kada atong pi bah.
Gipang-ibot sa ning imong bulangoy dare. Gipang-ibot. Ano ba kung magtanong mo, Kloy, ah? Eh, patungan sa pagdako, nagtabunan na. Ano, bitaw ko. Ano, gitamnan.
init. Grabe kainit guys. Bantahan lang. Sino sa pa? Okay, tulungan dito. Grabe init guys. Banta silong-silong. Ano plastar ang kamera. Uy.
unod.
sa manok. Ang bati. Guys, oh. Tanong ako sa akong luya. Luya.